Si John Mark, loy ko po si kuno ngipon. Kung sa laman di anak, agwanta-gwanta sa laman di anak. Kuno pong nanay, gikas doktor. Kay di na kuno pagka di kalakaw siguro. Nagtagkatrabaho das. Kaya kang ipusunan man das. Pagbagjo, basin. Kanang dyan arthritis, king atake, dyan. Hi guys, maazong udto. Ito na dayron matawag ubuntag. Kaya haptig pa niyo udto na. Kamusta mo? Kung ano Pasko na guys. Murag pa juroy Pasko mahitabo sa taga-Cebu, taga-Bohol. Sa panang lugar na yampas sa Bagsong Udit. Diyan. Kung guys, karon ding adlaw guys. Nagplano mi magpa-signal kay ang Guadalupe of the Signal. Diyan, kanang pasalamat tayo po sa Ginoo guys. Sanong ka ng itog ang luha sa ahang nabawaan. Salamat tayo po sa Ginoo nga naka-update, naka-istorya ng sinas Zumar. Ja, salamat day kung Aisa. Kay si Aisa di nag-update kanila bali kung sa ninsa nga ngati parang kaluwi kadto sila sa Marjorie. Grabe madingibag insong bahay. Si Aisa may nakakita sa sitwasyon nila sa Marjorie. Pero nakausap po na si Zumar o si Jocelyn. Para ko na sila sa scene. Mapasirman lang sangi. Ito nga ka lang. Nakahila ko kay Luoy. PWD ba sa Marjorie? Sa mari guys. Nga maningkamot ko guys. Nga makabadadyo ko. Bahala gilarang pagkaon. Pero guys, naman ko kwarta ka man silang padadaan. Nangitara ko ka ng kung saan pagpada dito. Ja, grabe ng heblara kay nainiingan nga di ko na sila appeal sa kanang budget sa kanang calamity sa kanang gobyerno kay kwartaan ko na sila bago nga ning alsa gasangkas pa bungot ko nakapost ko sa Facebook nga pasensya naman diha sa barangay captain namo sa Putlongkam nga si Zanggi kuwag jang atensyon. Di ko na ilista sa hinabang sa calamity kay kuan dato kuno sila. Wala pasensya naman diha sa barangay Putlongkam among kapitan jud kang gi-mention sa ang tangi kaluyan si Marjorie perkidyo ko nung lisang nga sabag jo kay wa jud na sa nakasuhihan na lagi first time malagi pinidyan sa wala gito guys giputos na naman kuno si Marjorie to suok basa tibok gabi kay wa jud sila nasib nga sa nina nga kuan ja basa lagi kay atop ng kuan na magtubig. Ano na guys sa sitwasyon nila nakibaw na kugod sa ilang kahimtang das bagyo guys lalim murgi ka mo tang kasing-kasing na istorya to silid sa netabo nila ilang bayad ay nila padagatop ang lipad ja silang tanan day basa. Parang sura na imagine lagi na guys kitang tanan nagantos. Nagapo ko sa nanay lagi kay dahil ko na pinibati sila sa John Mark. Nagapo ko guys kay si John Marco no tas ay sa pwede ning update na sa isa ganina nagkuan ni gamay ni sa isa nga ag si John Marco no naglujap po kay tangipon pagkon sa lang di anak kuanto sa laman di anak kun pong nanay gikas doktor kay ati ako pagka di kalakaw siguro nagtagkatrabaho das kay kang ipusunan man das pagbagjo basin kanang dyan arthritis king atake dyan. Dito nakaiba po ko na lang isa mo ngayon ko nga ako kanang mas magpabiling manong ko dinig siguro mga panahon na guys kay magka-video makabalag man ko dinig hinja kung katulad sa Alicia guys may signal gang vlog wag po ko mamiso mga na magpabiling naman ko danhi kay agahang income sa ahang kita ang ginang may sa YouTube na lang po iting hinabang nila dito kay kato ko dito di ko ka vlog dyan wag po ko may mo kato ko dito sa kanang mga mangyapong kanang kuha na sitwasyon nandiyan ko kanay ko din ako'y mamiso Cebu kapada ako nila nandiyan mga guys yun ang tag-inilakdaan kay saan mangingan ni murang nagigdam ko ako magtungay yan may tabo nga sa John Mark loy ko po si kuno ngipon kung sa laman di anak agwanta sa laman di anak kung sa sinanay ko no tong ako
Kaya ba man ko guys, nga sila sa pag sinanay karon din si diwa ko nung lima sa ilang kaon. Kaya di man sila pasaglang pro na may tiri. Aga sang gas kaso karon guys. Sila sa Marjorie, sila lagi pariyo kay tutoy ka ng kuan guys. Tutoy kay mo an ja. Ako di mapuian. Masa man sila sa nanay tatay kay naman sila ikuan kusina ra may lang nakuan sila jud sila may daan. Gato-gato pa kuno sila kay tanan jung bubong ning kuan, tanang atot ning lugpad. Ja. Pag ato pa dito kuno sa konsehal di pa ilista. Moto na inubos ko kay di ko nilista kay kwartahan imo kung sa may kwarta nila nga ang Boracay sugod para sa pandemya wala man sila bisag piso. Puta ako na ning kamon ko kamani kong gusibo kay bawa ko mamatabangan sila na sa financial. Ja. Guys, matuman mi mo sugbo merkado karon. Ang i-share ninyo ang mga video sa pay mga pangitabo sa sugbo merkado ato malikito ang man dito sa IT Park ang signal. Sa tibok Cebu, nakakazo ni Cebu ang signal tuwara sa kuan IT Park kay na akong gana ang mga call center. Tapos ko kay bawo na nan sa mo na nga mo to pa mi dato guys ang uban ng anak. Kasi siya mo guys ang mga vlog sige lang matagilak daan. Salamat kay kang Linlin Enterprises diya sa poblasyon Alicia Bukol. Salamat sa ko ganina kay sa pasalamat ko sa Ginoo kay nakasignal jud mi dito sa IT Park. Sa naka-upload ko vlog dadto. Kay moral gito aktibo ko gada dupi wa pi signal niya. Salamat kay kang Linlin. Na timingan jud guys nga karong adlaw na di na sa Tagbilaran so ning dawat si Jag para na mag-GCash. Salamat sa kazo kay naluwid sa Ginoo na timingan na sa Tagbilaran kay ugtos sa Alicia di may makapadani jag GCash di may makasenta. Sortihan pag gud mi guys. Maluwas pa sila sa Marjorie dito silang pagkaon. A few moments later. Kaya guys, mga tao ni ang kuan. Mga tao diri sa tubig. Uban dali gapon pa kung sila ni pinila hangtod karon panahon ng grabing taas sa pila sa tubig. O di ka na lisiran tubig diri sa Cebu. Kita mo aning pilaha. Diya, mga tao, bisagasa. Ijahik pamukpok sa ilang mga atut. Diya, labay mi dito sa kuan guys. Nagadzoy mga proper hygiene din sa Cebu karon. Mataas jud. Gikan dito sa tumoy din grabing taas pila ka kilometro ning pilaha. Arang taasa. Ciao guys. Ang mga basura nagkalat o nasud masikaso lagi sa kuan. Diyan mga basura baho ng kajong mga tai. Kay mga tai pang plastic naman lang didhang. Wa na yung mga CR kay panglabog na sa dapis daan. Sabi laging lura. Wala naman mga tao dan ni basig makasakit naman hinuon sa away. Kanang maadso kajong hygiene. Kay wala may kabuo sa mga CR. Grabe lagi dang udit kaning nahitabo.